sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Diha ni Kristo, mayong buntag. Karong adlaw, Oktubre 4, 2020, ikakauhaag 7 nga Domingo, sulod sa tuig. Ang usa ka maayong mag-uuma, mahigugmaon na mag-atiman sa iyang mga tanom, ug malipayon siyang magsudong sa pagtubo ni ini. Apan labaw pa ni ini ang paghigugma sa Dios sa iyang parasan nga iyang gitanom ug kanunay giamuma. Ang parasan sa Dios mao iyang katawhan nga iyang pinili, pinangga ug gimahal pag-ayo. Kini mao ang simbahan ni Kristo nga mao kita karon. Gitugan ka nato sa Dios ang tahas sa pag-atiman o pagpalambo ni ini. Isip niya mga tinubyanan, sulugoon, makahatag baka kita og saktong ani sa hustong panahon ngadto sa atong Ginoo. Palihog manindong. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo kang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang hagit kanato ni Jesus isip pinugyanan sa iyang mga grasya, isip usa ka simbahan sa mga Kristiyanos, mamunga unta kita diha sa mga maayong bunga, mao ang gugma, kaluoy pagpangalaga diha sa atong isig kaygon. Maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog dining santos nga misa. Kitang tanan nagakumpisan nato sa Dios nga mapalugahon sa tanan kung kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa tugdaguyamot sa huna-huna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa ngayang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Usa na mabuyo ako kang Santa Maria Karunay-unay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasiluon sa atong mga sala dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Himayo sa Dios dito sa langit o kadayat sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitong hari, Dios Amahan makagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy ikani. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatang among pangamuno. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios, Amahan. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylo ang among mga kalapasan o ampingi kami diha sa imong kalinaw o dadang kami nga nasa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hariuban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod alang sa mga pagpasa. Ang Diyos daw sa nagmahal sa iyang piling katawhan tungod kay luyo sa iyang tumang pagpangga o paghigugma kanila wala sila manumbaling kaniya. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Tuguti
nga awitan ko ang akong higala. Og awit sa gugma, bahin sa iyang parasan. Ang akong higala may parasan. Ang akong higala may parasan kaniadto tungod sa tabunok kaayo nga bungtod, gibugwal niya kini o gihawanan sa mga bato o gitamnan niya labing maayong paras o gitukurad tuli nga bantayanan diha sa taliwala niini o gibutangan pagayod niya kini piksanan sa ubas ug nagpaabot siya nga mamunga kini tamis nga ubas apan aslam hinuon ang bunga niini. Busa miingon siya, o lumupyo sa Jerusalem ug katawhan sa Juda, hukmi ako ninyo. Ang akong parasan unsa pa man di ay ang angay kong buhaton sa akong parasan nga wala pa nako mahimo. Nagpaabot ako nga mamunga kinig tamis apan aslom hinuon ang bunga niini. Karon sultihan ko kamo kung unsay buhaton ko sa akong parasan. Kuhaon ko ang kural niini ug himuong sibsibanan. Lumpagon ko ang parel niini ug patarak-tamakan sa mga mananat. Pasagdan ko na lang kini, dili na punungan. Ang mga sanga niini nihabukan ang punuan niini ug manubo niini ang kadyapa ug sampinit ug manduan ko ang panganod nga dili na kini pauranan. Ang parasan sa Ginoo nga labing gamanan mao ang Israel. Ang katawhan ang Juda mao ang iyang pinanggang tanom. Nangita siya hustisya apan ang nakaplaga niya mao ang pinatyanay. Nangita siya katarong apan ang nakaplaga niya hilak sa kaguon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo, ang atong tubag, ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Ang parasan sa Ginoo balay sa Israel. Gikan sa Ehipto, gilalin mo ang usa ka bagon, giabog mo ang kanasuran o gitanom mo kini. Mikatay ang iyang kadahunan hangtod sa dagat, ang iyang mga subol miabot hangtod sa suba. Ang parasan sa Ginoo balay sa Israel. Nganong imong gitumba ang iyang mga parel, aron ang tanang mangaging mangutlo sa iyang bunga. Giyatak-yatakan siya sa baboy ihalas, gikan sa lasang, o gikaon siya sa mga mananap sa kaumahan. Ang parasan sa Ginoo balay sa Israel. O Ginoo, sa kagahuman, balik ka pag-usap ang pagsudong gikan sa langit o tanawa, bantay kining parasan o panalipdi ang gitanom sa imong tuong kamot. Ang anak sa tao nga imong gihimong malig-on. Ang parasan sa Ginoo balay sa Israel. Unya, dili na kami mapahilayo kanimo. Tagay kami bag-ong kinabuhi ug magsangpit kami sa imong ngalan. O Ginoo sa kagahuman, pabalika kami kung ang imong nawong mudanag kanamo. Unya, wala na kami kahadlukan. Ang parasan sa Ginoo balay sa Israel. Ang parasan sa Ginoo mo ang balay sa Israel.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pasalamat sa tanan ninyong mga pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagpakighiusa kang Kristo Jesus. Sa katapusan, mga igsuon, una ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angay daygon, sa mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog, ug nakita kanako. Ug ang Dios na naghatag kanato sa kalinaw, mag-uban kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaag kaninyo, kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa mga labang pari o sa mga punuan sa lungsod. Pamati kamo og laing sambingay, may usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras, gikurang niya kini og gikalutag lungag nga kasudlan sa giniog nga ubas. Ug nagtukod siya bantayan, unya gipasaupan niya ang iyang parasan og milangyaw siya. Sa ting pamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunala nila ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang laing pagayon ilang gibato. Unya gipadala pagayon niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala, ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak, miingon siya, sa walay duha-duha tahuron gayon nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Aniya ang anak sa tag-iya, tanapat yun ta siya ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitarang ngadto sa gawas sa parasan o gipatay. Karon inig abot sa tagiya unsa may iyang buhaton sa mga saop, nangutana si Jesus. Sila mitubag sa walay duha-duha patyo niya kadtong mga taong dautan o pasaupan niya ang parasan ug laing mga tao nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus mingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo o kahigulungan gayud kini. O midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang giharian sa Dios, kuhaon gikan kaninyo o ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maradyaw na buntag sa tanan. Palakpakan nato ang Ginoong Dios sa iyang kaayo kanato. Ang atong mga pagbasa karon naghisgot kini, naglipot-lipot ra sa gitawag nga allegorical story. Kabahin sa yuta, parasan, saop, or mga sulugoon, mga kining saop mo kinang gitawag nga tenants, unya mga sulugoon nga maoy gisugo sa tag-iya aron pagsukot sa bahin, no? So nagisgot kini sa mga sa propriedad sama sa ato dinhi sa taganaan, dunay mga propriedad
Dunay uban dinhi nga dunay kahalapan nga mga kahumayan, mga lupa kalubihan. Unya ang uban niini no nag-away na no. Labi na kung kini erensya, mga igsuon naglalis, ang uban pagayod nagpilat yanay no. Mao ni ang realidad sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ano ba 'to pagpilat yanay man? Imbis noon kay pasalamat nga dunay mga propiedad nga atong na angkon gikan sa atong mga apuhan o mga kinikanan, pero ang uban ng pinatyanay. Gani ang uban, no, doon na dagko kaayong halapad nga mga yuta, no, nga wala man unta sila nila tamni. Pero ang ilang gihimo, no, kanang uban nga mga mong ila pag giutro o gibag o gitugang sa ilang gilakuba, no, gilakob. Ano pa nga no maningon ani man kahapon ning tao, no? Kaya bis dako pang iyang dako ang iyang yuta, dako ang iyang kalubihan, lakubon pagyud ang iyang silingan, lakuban pagyud ang ilang silingan. No? Ambot nga no? Dito, bago raman nag-meeting sa Generalona, uban sa ato nga talawang obispo sa mga kaparian, pipila, nangutan ako sa akong amigo nga usa ka opisyal dito sa GL, pila naman ang presyo karon dinhi sa yuta kay kapi naman kamahal. Nangutan ko nga kanang dapit diha sa kitawag nila nga tourism road. Ingon siya mahal na kay diha pa din. Nagpila naman di ang per square meter diha. Ingon siya nga mo abot og 30,000 per square meter. Kung grabe ka mahal. Yan din napita, diha pa din kay layo naman mga 20,000 per square meter. Ingon anak kadako, no? Tungod kay doon na may lagi turismo, buhi man ang turismo, pero karon pasensya na kay pandemya man. So ingon anak ka mahal ang yuta, no? Usahay lagi kini yuta nga mga kabilin mo nang awayan, magpinatyanay ingon anak ako. No? Sumo kini ang atong madungog karon, no? Nga ebanghelyo mao kini ang nadungog karon nato nga pagbasa. Sa unang pagbasa, una nga ito na sa Ebanghelyo, nga usa ka istorya, nga diin adunay gustong ipaabot ka nato nga moral lesson, nga kini, tinuod ka nahitabo. No? Mao kini ang gisaysay sa unang pagbasa ato natungog. Hindi kang propeta Isaias nga, nag-ingon nga adunay usa ka istorya, nga adunay usa ka tag-iya sa dako nga yuta ang parasan. Unya kini, siyempre kung ikaw ang tag-iya, sino man ang dili malipay nga imong ayuhon ang imong yutaan ang propiedad, no? Sama kaniadto nga gitamnan og ubas, no? Iyang gibutangan og butanganan sa Ginoo nga ubas, ina gibutangan niya og watchtower kanang pwede nato matawag nga balay aron puy-anan og bantayanan ba kung adunay saop, no, pasaupan. Unya nag-expect ang tag-iya nga inigabot sa panahon, makapanuiya siya og bahin, makapanuiya siya og bahin sa iyang kaugalingong yuta, nga diin iyang gipasaupan. Pero unsa man ang iyang naangkon, iyang gipadala ang iyang mga sulugoon aron pagsukot sa bahin o gikan sa saup. Pero wa man mohatag ang saup. Mao na nga nagpadala ng usab og lain nga mga sulugon ang tag-iya. Sukta sa akong bahin ang saup nga mo'y gitugyanan nako sa akong propiedad sa parasan, pero wa gihapon bahini. Unya, gihuna-huna nga tingali kung akong ipadala ang akong anak, bugtong anak, basi hatagan na. Pero unsa man ang nahitabo, no? Sama gihapon sa nauna, bigon ang saup nga tana atong patyon kay siya man ang makaangkon ni kay siya man ang anak sa tag-iya. Kung ato siyang patyon, maangkon nato ang parasan. Kung atong tanaw makiisunan ang istorya, ang gisaysay kanato diha sa pagbasa sa unang pagbasa o diha sa Ebanghelyo, pariha. No? Pariha, galiin, ang Ginoong Dios mao ang tag-iya sa parasan. Matud pa ang Israel. Pero dili importante ang parasan. Dili importante ang propiedad kung atong tan-aw magkaigsunan. Dunay akong na
na nakaistorya nga dato kaayo unya doon na siya halapat nga kahumayan, kalubihan, everything. No? Mingon siya, kung saan man ako na pader, nga di man ako na madaya. Kung ako magaling may adto sa purgatorio o sa impyerno o may adto sa langit, kining tanang mga butang di man ako madaya. No? Gani, ining atubang nato sa Dios, hubo kita, no? Sama nga sa pagkatao nato sa kalibutan, hubo wa kita sinina, mausap nga kumubalik kita dito, matubang sa amahan mo ay atong madaya. Bisan kung uno nimo kadato, bisan kung uno ka daghan ang imong humay o ang tanan, dili nimo madaya. O kini maong istorya nagpahinumdum kanato nga ngano man tuod nga maghinakugman kita. Nga kining tanan di man nato madaya. Ngano maghinakugman kita nga inig-abot sa panahon kung mamatay kita, wala may ato mabitbit. O kini nga istorya at pahinumdum ka na itong tanan. Nga gani miingon ang istorya nga diha sa pagpadala siyang anak, gipatay gihapon ang iyang anak. Unya ang pangutana, kung ikaw ang tag-iya sa parasan, sa may mong himuon. Sa may mong himuon nga kining saop nga wa man muhatag og maayong bahin, wa man muhatag og maayong bunga. Imbis nga maayong bunga ang ihatag, parat o aslo manoon ang iyang gihatag. No? Kining pasapot nga aslo parat ug unsa pa, way kapuslanan kay wa man muhatag og maayong bunga. Ug ang tag-iya sa parasan ningon, kung kamo ang tag-iya, kung ako ang tag-iya sa inyong buhaton, nining mga saop, sila na mitubag na paktyon. No? Magkigsunod ko atong tanahon, ang mga istorya, dili importante ang propriedad, kundi importante diha sa saop. Sama sa karaang panahon, ang saop nga gipasabot sa karaan nga pagpasabot no katong mga tao sa Israel. Nga diin gihatagan sila sa tanan mga grasya, pero nagduib sila sa Dios. Gibiyaan nila ang Dios. Ug mao kini ang gipasabot sa istorya. Ug diha sa panahon ni Jesus, mao gihapon iyang gipasabot nga ang mga saop katong mga pari, katong mga political leaders sa iyang panahon nga mo'y gitugyanan sa dakong responsibilidad sa mga religious leaders sa panahon ni Jesus. Sila ang gitugyanan, sila ang gipasabot nga mga saop nga mauntay maghatag og maayong palig-ingnan sa katawhan sa Dios. Pero wala sila mohatag og maayong bunga. Muna nga si Jesus bingon, kuhaon diha kaninyo ang maong mga grasya o ihatag ngadto sa laing mga tao. O kung atong makita, mabasa nato ang pagsaysay, ang balaang pulong sa Dios gina-avail ngadto sa mga hintil. Kung kapil na kita niini, kita ang simbahan nga gitugyanan niining maong mga grasya, niining pulong sa Dios. O kita gina-expect sa Dios nga mamunga unta kita. Dili asdom nga mga bunga, kundi bunga sa gugma, bunga sa kaayo, bunga sa pagpangalagad. Ug mao kini ang hagit kanato nining maong mga pagbasa. O magani magkaigsunan diha sa atong kaugalingon, simple kaayo. Atong tanaw na atong kaugalingon nga kita mga saop sa Dios. Mga saop lang kita sa tinuod nga tag-iya sa parasan nga mao ang Ginoong Dios. Ug angayan unta kita nga muhatag og maayong mga palig-ingnan, mga maayong bunga nga makapalipay ngadto sa Dios. Padulay usa ka istorya, tapuson nako ang pagpaambit pinagi sa usa ka istorya tungod kay sa katapusan sa ebanghelyo. Si Jesus miingon man nga ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na nahimo hinuong bato sa kanto. Si Jesus nga mao ang pinadala sa Dios, nga mao anak sa Dios, nga mao'y tinuod nga magsukot unta kanato sa mga bunga, pero gisalikway sa mga tao. Di usab sa atong kinabuhi, no? Adunay mga panahon nga gisalikway nato si Jesus, gisalikway nato ang atong isig-kaingon. Sometimes we down other people. Kung kita nga mutamay kita sa uban nga mga tao. Usa kini ka ehemplo nga dili unta kita mutamay o dili kita mo salikway sa atong isig-kaingon.
Kaya kung atong tanawon, parihara kita mga saop sa Dios. Usa sa mga tinuod nga istorya sa kinabuhi ni Christy Yamaguchi. Yatong early 20th century, ang iyang mga ginikanan batanon unya mi-migrate sila gikan sa Japan paingon dito sa US. Miadto sila sa US. Unya unfortunately kining si Yamaguchi na-twist ang iyang paa. Murag na dislocate ang iyang paa. Unya sa kagulanan sa iyang mga ginikanan kay bata pa man, naningkamot sila nga mamaayo ang tiil sa ilang anak. Siyempre imong anak, lisod kaayo kung ang imong anak mag-twist ang tiil unya magkihod-kihod, magpanaw. Mayong kita na duha na hinuwi hayit, no? Duhay hayit. Muna naningkamot ang iyang mga ginikanan nga mamaayo ang leg sa iyang anak. Muna nga ilang gihimuan o physical therapy, no? Maman pilihan pamaagi aron mahibalik ang natural nga kahimtang sa iyang tiil. Unya ilang gi-enroll diha sa gitawag nga figure skating, no? Kanang bitaw usa sa mga dula diha sa Olympics nga mag-skating ang unya mag-exhibition gitawag mga nga figure skating. Gi-enroll nila si Christy Yamaguchi. Unya siyempre sa iyang kahimtang miagi siya og bullying, no? Kay bisan diha sa atong mga bata pa kita doon na mga bullying. Labi na si Christy Yamaguchi tungod sa iyang kahimtang sa iyang tiil. Sitwasyon sa iyang tiil. Apa naningkamot ang iyang mga ginikanan, no? Sa pag-enroll sa iyang mga ginikanan sa figure skating sa iyang anak. Mubangon ang iyang mga ginikanan apil ang bata no kay siya man ang i-train alas 4 sa kaadlawon aron mag-practice siya aron mamaayo po ang iyang tiil. O wala damha niadtong 1992 no? Katong nahitabo ang winter 16 Winter Olympics dito sa France na nahimong mananao kini si Christy Yamaguchi. Nahimong mananao, gold medal ang iyang award. O kini tingali ang usa sa mga ehemplo nga kung ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na nahimo Ginoo bato sa kanto, sama si Christy Yamaguchi. Gisalikway siya sa iyang mga peers, sa uban nga mga tao tungod sa iyang sitwasyon sa iyang tiil. Apan na nahimong champion, gold medal sa Winter Olympics. O gawas niya na, 1994, nagtukod ang iyang maginikanan o siya o foundation alam na sa pag-inspire sa mga kabataan. Support the children, inspire the children. Despite sa ilang naagian nga kalisdanan, inspire them. No? Kaysa mo usab sa naagihan ni Christy Yamaguchi, lisod, no? Tungod sa sitwasyon sa iyang tiil. Apan because of the inspiration, because of the support sa iyang pamilya, na nahimo siyang champion. Makigsunan diha sa atong kinabuhi, no? Kita usab ni agi ni ining mga kalisdanan. Kita, kung atong balikon sa akong pag-ingon, kita mga saop lamang sa tinuod nga tag-iya nga mao ang Dios. Ato untang paningkamutan nga magkabunga kita o maayo nga mga bunga. Kay nga naman, kung dili kita magkatog mga maayong mga bunga, matud pa diha sa unang pagbasa, kuhaon ang tanan gikan kanato. Kuhaon ang tanan. Kung karon di nato kini ma-experiensyahan nga kuhaon ang tanan gikan kanato, maningkamot kita nga magkahatag og maayong bunga, mga maayong bunga, gugma, kaangayan, o hostisya, maayong pagpangalagad ngadto sa uban, kinabuhi nga matarong aron ang atong kinabuhi mamahimong inspirasyon sa uban ug daghan pang mga kabataan ug daghan pang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan. Usa sa mga realidad karon labi na ang nahitabo kanato nining pandemya. Na kung atong tan-awon dili unta may sama niini ang atong panguna-una sama sa mga nagdala sa kitawag nga CCP kanang Chinese Communist Party.
Kung atong tan-awon, no, bisan kung mutanaw kita sa mga news, tinuod bang gayud nga kining maong virus gikan dito sa Wuhan Institute of Virology, pero ipanghimakak sa China. Gani karon gikadlukan, no, karon nga semana, October 1 o October karon nga semana, nagsaulog sila sa national holiday sa China. 550 million ka mga tao magsaoy-saoy paglibot-libot sa lain nga mga syudad sa China tungod kay ang ilang mga igsoon mo balik man sa ilang mga pamilya. 550 million unya gikadlukan nga murag gibalik wala nila ang pandemic. Nga in fact dito sa Xinjiang sa uban pa nga mga probinsya sa China, ilang ipanghimakak nga nakontrolar na nila ang maong virus. Pero gisgutan nga ang usa sa mga probinsya naghimo og 8,000 beds makeshift nga mga hospitals kay nagtuo sila o ilang giandaman nga kining national holiday mudagsang na usab ang virus. Kay ngano man gani gitan-aw nako sa China in Focus, daghan ang mga tao nga Chinese wala na magtaod sa ilang face mask, wala na social distancing, o walay mga face shield. Expected nga pagkauman sa national holiday karon nga semana mobalik ang virus. Ugani karon no naa pa man gihapon daghan nga mga lockdown sa ilang nasod nga dili ipahayag diha sa news tungkol kontrolar man sa ilang CCTV, no, kanang Chinese Communist TV, nga mao na nga walay mo abot sa ato nga mga balita. Pero doon naghihapoy mga uban nga mga national TV nga mobalita magkakuha og news gikan sa China. Kini gihimo tungod sa ilang kagustuhan nga sila ang modominar sa tibuok kalibutan. Kung inyong basahon katong mga naagi nila nga mga pagpaningkamot, by year 2025 they will dominate the world. Tanan sa economic number 1. O kini ilang gihimo, kini maong pandemya, aron gayud mo patigbabaw nga sila ang number 1 sa tibuok kalibutan. Kung sa man kini ang tuyo, sila ang gamahanan totalitarian government, authoritative government nga sila ang number 1 bisan tutuod kung daghan nga mga tao ang nangamatay. Tinuod man nga gani karon bisan ang UN mi-charge kanila og daghan nga mga violation sa human rights. Uyghurs kanang mga Muslim ethnic group nga ilang gipandakop o gipamriso sa Xinjiang, kanang mga Falun Gong practitioners nga daghan how many millions nga ilang gipandakop o gipamriso gipanguhaan nila og mga organs, no? Organ harvesting. O gawas ni ana ang pagpatay sa mga gagmay mga bata. Tungod kay nahibaluman kita nga one-child policy ang pamilya sa China. O kung ikaw ka pamilya, kinahanglan nga pobre o sara. O niya, how kumubuntis na po. Kaduha. Muna nga abortion ang gihimo. A lot of babies, a lot of fetus were being killed inside the wombs. Ug mao kini ang charge sa UN. No. Kini gihimo kung kay gusto nila nga mo number 1 o alang kanila wala nay Ginoo. O walay Ginoo, ang Ginoo mao ang komunista nga panggobyerno. Ug sakit kaayo palandungon nga hangtod karon nagapadayon usab ang pagpangguba sa mga simbahan, whether Protestant, Catholics, o unsa pa nga mga simbahan dito gipangguba sa komunista nga panggobyerno. Usa sa mga hitabo usab dito sa Tibet, ang Tibet ay baluman kita nga part of China kana siya nga diin dunay mga nindot kaayo nga mga artifacts o kanang mga karaan nga mga establishmento, mga nindot kay tan-aw Tibet, pero daghan ang giabusahan. Ug gani karon nga Mongolia, ako nakita sa news
Ang Mongolia tungod niining national security law usab sa China, ang Mongolia karon diha sa ilang education kinahanglan nga ang ilang medium, ang language nga pagagamiton Chinese na, dili na ang Mongolians, no? Alam ka nato sa mapanalitan dinhi, isod kaayo kung ang atong binisaya kuhaon niya mag-ininchik ta diha sa eskwelahan, no? Mauna nga ang mga bata dito sa Mongolia, kung dili nimo pa eskwelahon, of course kinahanglan tangon sa eskwelahan, pero kinsa man pud kang gusto ang ginikanan kang imong anak dili magka-eskwela, pugso man pagpa-eskwela, pa-eskwelahon. Unya ang medium, ang language nga pagagamiton Chinese, dili na Mongolians. O sa man ang nihitabo kanang mga bata makasabot, di makasabot, muna nang hilak ang mga kabataan. Ingon na ka pait ang ilang nasinati karon. Tungod kay gusto sa China nga sila ang Ginoo. Pero kung atong tan-awon, wala gihapoy kalipay. Kay kita nasayod nga ang kalipay sa tao, mao lamang ang pagpagiguban sa Dios. Bisan si San Agustin, nakita nato ni si San Agustin, taliwala sa iyang kinabuhi, no? Sawa pa siya makonverter, dili malipay na yung kinabuhi. Kung nakita lamang niya na iyang kinabuhi na nahimong malipayon sa iyang pagkakita o paghimamat niya sa Diyos. Alang kanato ng mga tao, kitang mga Kristiyanos, atong masinati nga bisan kung unong kita kadato, bisan kung unsa ang kanganiya kanato, kung waya ang Ginoo, dili kita malipayon. Pero kung bisan kung wala ang tanan, pobre kita, igo-igo lang kita, pero kung ana ang Ginoong Dios anang na kanato, dili matukad ang kalipay na atong pagabation. O kini ang gihagit kanato dining Domingo nga kita nga mga gitugyanan sa grasya sa Dios, kita ang mga saop sa Dios, ato untang bugtian og mga maayong bunga ang tag-iya sa tinuod sa parasan nga mao ang Ginoong Dios, ug atong bugtian og mamunga unta kita og mga bunga nga makapahimuot kaniya, bunga sa gugma, kamatinud-anon, katarong, pagpangalagad ngadto sa uban. Hinaot paunta. Palihog malindog ang tanan, nagatuwa ko sa Dios, ang Amahan magandam sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, nagatuwa ko. Gipanan ko siya sa ngalan sa Espiritu Santo, ug natagi kang Maria nga ulay. Lumalasan ko ako sa mga boys, sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayuan sa mga salat, sa kabanhaw sa lawa sa tao, sa kinabuhi walay. Magampo kita sa mahan nga nagpili ka nato isip iyang pinalanggang katawhan sa matag pagamuyo kita maigon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tibuok simbahan, ilabi na sa nangulo niini, nga magmabungahon unta sila diha sa mahigugmaong pag-alagad sa parasan sa Diyos. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa nagdumala sa atong paggamhanan, nga unta makaamgo sila sa ilang pagkatilugyanan lamang sa gahong nga ilang gihuptan, o gamiton unta nila kini alang sa pag-alagad sa mga kabus ug hinikawan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga agalong yutaan ug tag-iya sa mga umahan, nga makiangayon unta sila sa ilang mga saop o tinugyanan subay sa hustisya ug kaangayan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang kanatong tanan nga gihason na ining COVID-19, nga buhion din ni kanato ang paglaom ug masumpo na kini epidemya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Venerable Francisco Paliula, SG, Venerable Teofilo Kamumot,
o Venerable Maria Beatriz Rosario Arroyo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kang among mga pag-ampo. Alang sa atong mga igsong nangamatay, naunta may uban sila sa mga ani nga hipuson ngadto sa kamalit sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kang among mga pag-ampo. Nagugmang amahan sa kanunay himuan kaming matinud-anon o mabungahon nga tinugyanan sa imong gingharian, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maglingkod ang tanan. Dahil ito ang ginong Diyos tanang kalibutan, piligan sa imong kamang ihatagon. Mga taong ginagkanin mo ang pan, nga abot sa iyo taginabang sa kamot sa mga tao. Mahimo kinakalanon nga espiritu hanon alang ka na. Dayon ang Diyos sangkot sa katuran. Dahil ikaw ginong Diyos sa tanang kalibutan, kagikan sa imong kamang gihatagon na dapat ang magkakalim mo ang bino, nga abot sa iyo ka, o ginamak sa kamot sa mga tao, mahimo kining ilimnon ng espiritu hanon alang ka na. Dayon ang Diyos sangkot sa katuran. So, pag-ampo ka mo, ang nag-ako ng iyong sakripisyo na wato ta sa Diyos, nga mahan, mga kagagahom sa nga tanan. Kung amahan, dawata kining mga gasa, nga gipangayo ka namo ni Jesucristo, nga ihalad sa iyang handumanan ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahimpitan sa imong pagluwas kanamo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos kamahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angang matarong niyo magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay sa dakong kaloy gihigugma mo kayo ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manlubo sa imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa salaaron imong higugmaon. Dini kanamo katong imong gihigugma diha kang Kristo, diusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol apan nahuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak, ugbo sa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himay, uyog sa ilang walay hulong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o ngayuta sa imong himaya, usana sa kaitas. Dahil kung nag-aangi sa ngalan sa Ginoo, Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang ka Santos, ipadala ang imong espiritu, aron pag Santos kining mga grasa aron mahimo pinanang kadamo. Nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikwa sa upan, mi pasalamat kanimo, mipikas o mihatag nilingadto sa iyang mga tinunan o miingon dawata kini ninyo nga tanan o kana kay kini mga akong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, may kuhasa sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap, may hatag dilingat to siyang mga tinunan o biingon. Dawata kini o pag-inom ka mo nga tanan, di kaniini kay kinuo ang kalis sa akong dugo sa pag-ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandog sa kamatay pagkabanhon ni Kristo naghahalad kami kanimo amahan, diningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming ginisip nga ngayan nga mo ato pagwalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo. Magkayusa niya sa Espiritu Santo. Hirumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahigpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa ni Antonieta among obispo o sa tanang mga pari. Hirumi sa mga among mga igsuon nga nagamatay. Ang mga kalag nila ni Fernando, Calixto, Tulita, Irene, nagpamisa, Nestor Orinday. Sa mga kalag nila ni Edgar Alonte Polinar Sr., Bernalda Suasilio, Edgar Sr. nagpamisa, Lilin Plaso Polinar. O usab sa mga kalag nila ni Corazon, Rosita, Felicissimo Alejandro o Alberto nagpamisa, Maribel Fabio Iscapan. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imo naw. Kaloy kaming tanan. Himo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhi tunay bali Maria ang inahan nga ulay sa Dios o bali San Jose, iyang banaw sa mga apostoles o tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubot on latas sa katuigan uban kanila mo ikaw nga dayeg gamit ikaw nga himayaon. Pinaagi na Yesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya. Uban kaniya o diha kaniya gihatag kana kanimo magagahom nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Kita ang katawan sa Dios nga diin gihagit sa tinuod nga tag-iya sa parasan nga mao ang Ginoong Dios nga magpakita og atong bugtian ang iyang kaayo diha sa mga maayong bunga sa atong kinabuhi. Bunga sa gugma, pagpangalagad kaayo o matarong nga kinabuhi. Magiusa kita karon pag-ampo ngadto sa atong langitong amahan o moingon kita. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuti ni sa iyong tamay nun sa langit. Ang kanamo namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Tingon managapasaylo kami sa mga nakasala kanan. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuhan mo sa kami sa dagat. Magayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabagan sa imong kaluoy, mahalikay kami karunay sa sala, ug malay sa tanang kasamok-samot nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manunubos. Ginoong Yesu Kristo ngunta sa imong mga apostoles, ang kalinaw ipilit ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawag among mga sala, kundi ni ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Makita ta ang pagilig sa unay, maayong buntag kalinaw sa kanunay. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan
Mga igsoon kini si Jesucristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit nining bangkete sa Ginoo. Ang lawas sa dugo ni Jesucristo magamping ka na tungod sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Ginoo maayo kanila nga naglaom kaniya, kanila nga nangita sa iyang gugma. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ang Eucharistia nga among gipanagambitan, magpuno unta ka namo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala ka namo nganha kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo sa orasyo imperata batok sa COVID-19 ug alang na sa mga medical frontliners. Kitang tanan, unahan, minong kami kanimo sa among mga paginahanglan. Panimo kami ang batok sa COVID-19 nga naghulga ang mikalas na sa daghang kinabuhi. Nagampo kami nga imong giyahan sila sa gitahasan sa pagkaplag sa tambal nining maong sakit ug pagpagkagong sa iyang pagkuyana. Panalipdi ang mga mananambal at tanang medical frontliners, ang malagad sila sa mga masakiton uban sa kahanas o kaluon. Nagpasalamat kami sa ilang pagtahan sa kaugalingon o kayong pag-alagan aron panalipdi ng kinabuhi sa katawhan. Nagaampo kami alang niya tinayagom sa maong sakit, mamaayon ta sila sa dili nga panahon, palipdan sila nga nagatiman kanila, ihatag ang kalinaw kinabuhing dayon alang sa mga nagamatay. Dining panahon sa dakong pagsulay, hatagi kami sa grasya sa pagbuhat, alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan. Kanimo, nga mahulog na untang pagkuyan at kini maong sakit, ug luwasa kami sa among mga kahadlok. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga nagapuyong nagahari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios na usa hangtod sa kahaturan namin. Bidagog kami sa imong panalikod o santa nga inahan sa Dios, ayaw pakyasa ng among pag-ampo alang sa among mga panginahanglan, ug ipalayo kami karunay sa mga kakuyaw at katalagman, o mahimayaw o bulahang Birhen Maria. Amen. Santa Maria, kayuhan sa mga masakiton. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Birhen sa Carmel. Manglingkod ang tanan alang sa mga pahibalo.
Mayong botag usab nga kaigsuonan diya na Kristo. Ang tawag sa kaslunon, katulong tawag ni Richard Larida Cantojos, anak ni Anonias Cantojos o Isimoreta Larida, nga taga Barangay Azucena, taga Naan, Surigao del Norte. Buot mga asawa kang Emily Marqueso Inoroba, anak nila Joveniano Inoroba o Natalia Marqueso, nga taga Barangay Azucena, taga Naan, Surigao del Norte. Ikaduhang tawag ni Efren Jr. Digorio Vertudaso, anak nila Efren Senior Vertudaso o Eugene Digorio, taga Barangay Luna, Surigao City, Surigao del Norte. Buot mga asawa kang Joyce Bayhon Edelo, anak nila Juan Edelo Jr. o Candida Bayhon na taga Patinio, taga Naan, Surigao del Norte. Pasalamat sa food sustenance ni Mr. and Mrs. Edgardo Saba, 500. Bibin Kulin, 50. Food sustenance CPC Sampaguita. Remedios and Kaning Bayon, 100. Crescencia Bertolfo, 100. Manugas and Gases Family, 500. Vicente and Brisa Baldan, 500. Adi and Marlene Simbit, 100. Idi and Mariet Sinados, 300. Miss Gloria Lotaya, 100. Carmelito Angeles Manubog, 100. SB Marty and Raquel Manubag, 500. Alejandro Alaida Hussein, 200. Ziti Cabais, 100. Jaime Faliarco Sr., isa kasako nga humay. Church donation, Renlor and Rowena Yambunan sa 3,000. Na ay anonymous nga 20,000. At usab pasalamat sa una sa tanan sa atong labaw nga makagagahom na may tag-iya sa tanan alang sa atong nakabuot sa atong mga grasya nga naangkon labi na ang atong protection sa matag usa. Pasalamat usab sa sponsor karon ang atong Mount Carmel devotees, sa atong lektor nga ako nag-inusara, sa mag-usab sa atong altar boys, sa atong mga nagtambong sa misa ug labi sa tanan, ang atong pura paroko dinhi sa taganaan sa Mount Carmel, Father Jose Peto Mira. Sa inosang palakpak atong pasalamatan ang tanan. Daghang salamat, ma'am. Pasalamat sa ako sa mga tao nga nagmakarunayon nga pagsuporta sa atong parokya, ug salamat sa mga iso nato nga mitabang gayon, no, na dinakabibalik kita dinhi sa pagmisa dinhi sa konbento. Sumala sa guidelines nga atong nadapikan sa atong talahon ng obispo, no, di kani atong Lunes sangtod karon mao ang paghimo sa misa dinhi lamang live streaming dinhi sa konbento. So ang iyang sulaang text kutob lamang sa pitsa 4, pero wala ko mahibalo kung ipadayon ba ni magpaabot pa ko sa mensahe gikan kaniya. Kung pananglitan mabag-o, mobalik kita dito sa simbahan, inyong madungog ang bagting sa atong simbahan. Meaning, ipabalik na kita sa simbahan. Pero kung way gani bagting, nagpasabot nga ipadayon ang misa live streaming lamang. No? So salamat kaayo sa inyong pagsabot, labi na sa atong mga igsoon na nagsunod lamang sa live streaming sa pagdikay nining maong pandemya. Salamat kaayo o pasalamatan ako ang naghatag sa food sustenance ang kapilya sa Azucena sa bulan sa Setyembre o karon Oktubre mga igsoon na po nato sa Sampaguita ang maghatag sa food sustenance. Ako kini gibalik pag-usap kay medyo nakalimtan man, no? Kay ni kumraman o ni Minos gamay, no? Anyway, pahinom lamang kanila. O salamat kaayo, salamat sa inyong pipilang ni tambong ining Santos nga misa. Palihog manindog ang Ginoo manaa kaninyo. O manalangin
Manalangin kinuan Dios nga mga kagagahom sa nga tanan ng Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ang santos kami sa manlakat kita sa gugma o kalinaw ni Kristo. Ug mapuhon magprosesyon sakay sa sakidan kay Fiesta Ugma sa Our Lady of Mediatrix unya kung tugutan na kita at magmisa dito pero kung dili lang gihapon sa konbento. Katapusan ang awit. O Maria